May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw, Biyernes, nagisgot kabahin sa kanunay paggamit ni Kristo og mga sambingay aron mapasayon gyud pag-explain unsa ang langit ug unsaon pagpuyo ang langit. Apan bisan unsaon pagpasayon sa mensahe, kung dili ka mo cooperate sa pag-apply niini sa imong kinabuhi, walay kabag-uhan. Mga igsoon, si Holman Hunt nagdraw niini, si Kristo nagtuktok sa pirtahan. Gipakita dayon niya sa iyang mga kauban aron makita ang sayop. Apan wala nila makita ang sayop. Nagguol siya. Apan usa ka adlaw, usa ka artist miingon, "Sir, nakita na nako ang sayop sa imong drawing. Nalimot kag butang og doorknob sa pirtahan." Tinuod wala. Nalipay si Holman Hunt. Ako nang gituyo because this is the message. Listen. When Christ knocks at the door of your heart, it can only be opened from the inside. Yes, God is powerful. Walay sukod. Pero mag-agad ra gihapon siya sa atong freedom kung mutuman ba ta o dili. Muna kini atong gikinahanglan mga igsoon. God's grace plus your cooperation, they must go together. Sama pananglit ninyo, pagpakasal ninyo, nadawat ninyo ang grasya sa Dios. But it doesn't mean nga you can do anything you want after marriage. No. You must cooperate with the grace of God by being faithful to each other, walay magbinuang para mulahutay ang kaminyoon. Ikaduha, kung ikaw gibadlong kay nasayop, dawata nga mapaobsanon instead nga magpagarbo hinuon. Do you want change of heart? Tulo ka letter A lang. Number 1, awareness sa imong sayop. Then, acceptance. Number 3, action na dayon but based on gospel values. And that is where God can now enter into your life and start changing you.